guys, na ang igsoon sa kong papa guys. Ang igsoon sa kong papa guys, ang edad din siya og 80 kapin. Happy 18th birthday sa kong pagumangkon. Dali ko karon guys kay imbitado kong birthday sa kong pagumangkon. Imbitado kong birthday sa kong. Yeah. Mana yung birthday. Happy 18th birthday. Ya karon nagkanta akong ayaan. Nagkanta akong ayaan nila. Ako ayaan. Asa yung makita sa palande? Muna yung makita sa palande nga singer yan. Muna sa igsoon sa kuang papa. Oh, igsoon na sa kuang papa siya guys. Oh. Dia kena kalimat ya. Kanta siya. Mana akong ayan. Sutira sa balande. Gabunada. Okay guys, muna akong ayaan guys. Muna siya ang igsoon sa kong papa. Muna siya maguwang sa kong papa yun. Muna akong gilaging inahan rin sa barangay gas. Ma, wala na ikanta ma? Padlok tayo. Katong kanta mo ma eh. Sus, grabe. Okay guys. Katong saya. Ikanta siya sa birthday siyang apo. Birthday siyang apo. Okay, larga. Muna siya yung anak guys. Yung anak. Kaluhan niya yung anak. Kanta sila guys. Gima, kumbati ma. Muna akong hayaan guys. Anak na yung laki, kaluhan na yung anak laki guys. Igsoon siya sa kong papa. Edad na niya, 83. Ikaw sa Ang anak ito, no? Ang anak. Kaluhan na yung anak guys, kaluhan. Ali bambang naglupat sa sa dalan. Ay guys, ang anak kita. Bambang naglupat sa
Dadalang nagtingin. Okay guys, mo to siya ang kapusan sa akong ayan. O pinangga kayo na ko akong ayan. O sutira sa balandi kabunada igsoon sa kong papa. Ani katapok pwede na guys, kaya birthday magkaroon sa iyang apo ug akong pagumangkon. Ni Inday Mirian Gabunada. So dagay salamat niyo sa inyong pagbiyosa. Hinaot nga naamo kanunay sa ako ang channel ani mo koy Tris Bokak ug man sa Janwa Mix TV. Salamat o may hapon kayo dan. Happy kanta sa ako ang ayan. Artista ka ma? Artista ka sa kong channel ani mo koy Tris Bokak. Artista ka. Karong birthday mo si mga apo, maglingaw ta ma. Kata. Ali bang bang nalipon paglukat masayaw na. Ikay kata. Ikay kata. Ali bang bang nalipad. Wow, sa mikrofon. Halo. Ali Bangkang. Sayo kay. Gusto nga mo sayaw ako ngayon sa kanta nga Ali Bangkang niya. Di mo ko kamaong kanta ni ako ni sa sumpay kay Ali Bangkang naglupan sa kahangin. At hingyan ano? Ali mo ko'y singkahoy. Ayaw pagod na kay makaluluoy. Kung imuhang putlong mga bali ang sanga, mga lalang ang dahon nga pupo ang bunga. Ali mo ko'y Okay guys, salamat sa sayaw sa bayan. Hingap ito guys, hingap kami. Happy birthday. Happy birthday sa ako magmangkon sa iyang apo. Okay, salamat. Okay, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, I wish you. Siya si Papa dagan pagdagang grasya pinaagi sa iyang pagpaningkamot. Ang iyang ways ako isulti ninyo. Ang iyang ko ng mga papa tagaan pagdagang grasya pinaagi sa iyang pagpaningkamot. Sa mo na. Grabe. Amin ako, panikamot siya ba? Hindi mahurot ilang kalimot. Grabe ang ways ni Dayrian ay. Ang iyang ko ng litsunon, hindi kamot siya ang kasal. Dili na ko ng litsong baboy, litsong baka. Okay. Dahil salamat niya. Dagang salamat sa inyo kuhaan karon pagkampong sa iyong birthday. Kuya, atong paminahon ang mensahe ni Miriam. Mensahe ni Miriam kaya atong paminahon. Okay, nasa itong paminahon. Yaya, mamessage daw. Bukan. Ang message sa Nico. Yatag sa dati. Ano lang. Message daw. Ayaw lang, boy. Asa naman ito mo ba? Linya. Mana man to? Sa gabi ron o hapon pa? Hapon pa. May hapon sa Tananon niya kita karon kay ato mang gisaulog ang 18th birthday ani among kauban na nimo dito sa among pagpaninda dito sa babaw ya. Nakumparte man siya sa among nakaingot ang success or dili success. Mapasalamatan kay miani kay dako man siya natabang kugihan man siya kayo. Kalan kay 18 noon ka. Sige, pag-video na. Ayaw sa pag-video. Kana lang kay mga una pa kay masige panggutom ng uban. Ayaw mo ano.
Alert eh. Alert. Akong amigo. Gusto kini siya ma-artista sa karon. Artista ni siya sa Limukoy Tres Buhakak. Oh. Kailangan ko artista sa Tres Buhakak. Kaysa, dito ko pesturahan sa kita lang. Karena makitaan juga. Makitaan juga. Makitaan juga. Okay. Dan selamat tanya. Kini kalau namo sa tawaan ang among salo-salo. At iwaso mo ni ang birthday celebrate karong adlaw. Dagang kayo mga kaliwat, perbuyag lang. Okay, dan selamat. Ni Inday Mirian Gabunada. So, daghang salamat niyo sa inyong pagbiyosa. Hinaot nga naamo kanunay sa kuang channel ani mo koy Facebook kag uyuman sa Janwa Mix TV. Daghang salamat o may hapon kay Dan. Happy birthday.